Hello, good morning! Kini na usab ang inyong tita Ay, maingon kaninyo nga may adlaw. Okay, karong adlaw atong i-review ang basic fractions before ta mo take up sa fraction gyud sa mga operation sa fraction kay kinahanglan makabalo gyud ta unsa gyud ang mga basic fraction. Okay, unsa ba ang fraction? Ang fraction mo na siyang murag part, kabahin, or tipik. Grabe ka Bisaya. Sa usa ka tibuok sa whole. Pwede pod nga unsa ba ning fraction? Paregod inani inani. Siya. Okay. Drawing na pasensya na sa kong drawing nga kay dapat ang fraction gyud equal parts. Wala gyud mamintahan ni pareha gyud kadako, pero pasensya na gyud sa kong drawing. I-presume lang nato nga pareha ang kadakon. So parein ani. Kani siya gitawag ni siya fraction. Kay party siya sa usa ka tibuok, di ba? So ang fraction pwede parte, pwede tibuok, usa ka whole, di ba? Pero gibahin siya kaupat. Pwede pud siya labaw sa usa or labaw usa duha basta labaw siya sa whole. Pwede nga kaniniya siya og kana. So usa og 3/4, di ba? Mo nang fraction. Utrohon ko ang fraction, pwede party lang siya, party sa whole. Pwede usa ka tibuok pero nabahin o pwede sobra sa usa. Okay. Adto ta karon sa parts sa fraction. Parts. Unsa man ning numerator ug denominator? Okay. Kaning numerator mao ning nasa ibabaw kani siya. Nagsulti na siya kung pila kabahin ang kinahanglang kuhaon. Ang denominator nagsulti pud kung kapila gibahin ang whole. So for example kani 3/4. Kapila gibahin ang whole, kaupat, di ba? 1, 2, 3, 4. Mao na siya ang denominator. Dayon, ang numerator, kung pila kabahin ang kinahanglan. So, kay 3/4 man, tulo lang ang kinahanglan. Nakasabot na. Iutrohon ko, ang denominator, nagsulti kung kapila gibahin ang usa ka tibuok whole. Ang numerator nagsulti kung pila lang ang kinahanglan or kuhaon. So 3/4 pareha inana. So ipasabot pud ni ana nga kada usa ka party ani tag 1/4, 1/4, 1/4. So tulo ka 1/4, 3/4. Kung sobra na sa usabot ang esa 3/4. Unsa ning proper fraction? Kining proper fractions mao ni siya mga fraction nga ang numerator katong nasa ibabaw kana 1, 2, 4, 3 gamay kaysa denominator. So but ipasabot dako ang numero dinhi labaw ning niya sa ubos kaysa taas. Utrohon ko gamay ang numerator kaysa denominator. Mo nang proper. Okay. Ang improper kung parihas ang numerator o denominator. Pwede na siya improper ha? Parihain ani. 2 halves, 3/3, 4/4, 5 halves. 5/5. Okay. So, mao na usa na siya sa timailan nga improper fraction na siya. Or, actually, this is equal to 1. Kung ang tibuok daay, kung sa katibuok, bahinon sa nga pariha ang numerator o denominator, improper na siya. Okay. Kung sa pagyuti mailan nga improper fraction siya, kung mas dako ang denominator kaysa numerator. Pariha ani dako ang 5 kaysa 4, dako po ang 5 sa 2, 4 o 3. Di ba? So, dako ang numerator kaysa denominator. So, ang pagbasa ani, 5/4, 5 halves, 4/3. Okay, ang ikatulo nga klase nga fraction, actually, ig-agaw na niya sa improper.
Naglahi lang siya ngalan. Okay. Mixed fraction. Unsa man ang mixed fraction? Kung naay whole number na natibuo ko, katong ganina kung gingon nimo nga usa og tunga, improper fraction na siya. Oh, mixed fraction na siya, sorry. Mixed fraction na siya. 3 and 2/3, 5 and 3/4. Pero dili pwede nga ang mixed fraction na whole number niya improper din ang fraction na dili. Kinahanglan proper fraction ni siya diri. Gamay ang numerator, dako ang denominator. Okay, inana ang mixed fraction. Dapat gilain nga klase sa fraction, mao ning gitawag og similar fraction or like fraction, kanang parihas. Parihas ang mga denominators. With S na siya, denominators. Okay. So pariha ani with S. 1/4, 2/4, 5/4, 6/4, 3 and 3/4. So kung inyong nakita, pariha gid sila oh. Di ba? So ang tawag nila ana similar fractions or like fractions. So napailain klase sa fraction, ang dissimilar or unlike, dili parihas. Unsa may dili parihas? Ang mga denominators. Nagya pa na S. Okay. Example. 2/3, 3/4, 3 and 3/8, 2/5. Kung inyong tanawon, dili gid sila parihas. Diba? So, ang tawag sa ila, dissimilar fractions. Okay. Tanawa gani oh. Dissimilar or unlike fractions. So, ang lahi-lahi napaghilaing klase sa fractions, ang gitawag nga equivalent fractions. Ang buti pasabot, although dili sila parihas ang mga numerators o denominators, pero pariho ang ilang fractional value. So, unsa man ni siya? Parehan ani. 1/2, 3/6, 4/8, 5/10, 2/4, 6/12, 10/20, 15/30. Okay. Unsa man ang buti pasabot? Bisan pag ni dako na niyang numero din ha, ang buti pasabot, equivalent to 1/2 ra gyapon na siya. Pariha ra og value. Di ba? Ang 3/6 katunga man ang 3 sa 6, ang 4 katunga sa 8, ang 5 katunga sa 10. So meaning 1/2 ra gyapon na siya. So buti pasabot nga equivalent fraction sila. Okay, nasabtan. Okay, tanaw nato be. O yan nato ni. Okay. Unsay tawag aning 3? Okay, numerator. Kaning 8? Okay, very good. Denominator. Karon tan-aw nato kon kaning 3/3 unsa ni nga klase nga fraction, improper ba, mixed ba, or proper fraction? Okay. Number 1. Unsa may inyong answer? Yes, it is an improper fraction. Next, kani siya 1/5. It is proper. Kani proper. Ngano kaning proper? Kay gamay ang numerator kaysa denominator. Correct. How about this 4? 3 and 1, 6. Yes, it is a mixed fraction. How about 9/5? Unsa man ni siya? Dako ang numerator kaysa denominator. Okay, that is improper fraction. Kana na akong isuwat, kaya di na maigo. Okay. Sunod. Kini, tanaw na to kung similar or dissimilar fraction ba siya. Okay. Number 1. Tanaw, sa gani pag ila kung similar fraction, tanaw lang ang mga denominators. Okay, dili pariha. So, this is dissimilar fraction. Very good. Number 2. Okay, pariha ang denominators. So, unsa ni siya? Similar fractions. Ang number 3, unsa man ni siya? Pariha. Okay? So, this is similar fraction. Nasabtan na? Inana ra ka sayo ng atong lesson karong adlaw. So, kanara pag-review lang about sa tanan nga fractions. Kinahanglan gid siya i-review kay para kung moadto na ta sa unahan, padayon ta sa atong topic sa fractions, sa hindi gid nato kay na-review naman ta. So, mora na karong adlaw og kini si
Tita Ay Ay, mingon kaninyo nga I love math.